back and welcome back to our channel. Ayaw mo kalimot o pag-subscribe o pag-click sa notification bell below para sa new updates sa atong YouTube channel na Radyo Drama Bisaya. And daghang salamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpaminaw sa atong Radyo Drama Bisaya. Just chill and relax and enjoy the show. Nagkahasol gibay na ko ang isulti ni Mama Tiyo. Nagkahasol ko ta. Pero kinalang dili ko magpapikto. Ilabinas kong pagkasuko. Kinalang magbaligon ko. O kinalang akong hunaon-haon. Huwag kinabuhatan ni Mama Tiyo. Aron mapukan ko sa pagkasuko. Kudili. Aron magbaligon ko sa akong pagkasuko. Samuel! Butyo. Lloyd! Si Maynard! Ay, sayong natog. Pila na kasi mana nga. Murag lahi lagi ang paglihok-lihok ni Bay Maynard. Sige lang siya og inusara. Ay, ato lang siya pasagdan, Butyok. Wata kay bao kung sa iyang gihuna-huna. Aw, hinoon. Pero, Noy, nakabantay lagi ko. Ikaw, wa ka makabantay? Ha? Sa ba? Pila na kasi mana nga wala lagi lakaw-lakaw si Bay Maynard. Panahon sa kagabihion aron luwason ang katawhan sa pagpanghasis mga dautan. Nakabantay ko na, Butyok. Pero ambot kung nganong naingon ana. Wa ko makaibaw nganong wa na siya lakaw-lakaw panahon sa kagabion. Kanindot sa akong papaway. Ila kagabi nga nagpaalim ko sa kusaman. Ug karon hingpit na ang akong kayuhan. Kanindot sa akong pamati. Ug karong gabi na mao ang ikaduhang paktakdol sa buwan. Madungag ka na usab ang akong kahon. Madungag ka na ang akong gahom. O karon, adtuon kung akong mga sakop. Pagmata ka mo mga ginsakupan ko! Pagmata ka mo! Kinahanglan nga saksihan ninyo ang akong pagabuhaton. Agig pagsugat sa ikaduhang paktakdol sa buwan. Sukad ko mahibalik din Saksihin ninyo ang akong buhaton! Dool na. Hapit na gyud matungod na ko ang buwan. Hapit na gyud. Naa. Matungod na nako ang takdol sa buwan. Bay. Mangutana lang gyud ko nimo ani ha. Pasaylo agi ko nga. Taod-taod naman unta ni nako ipangutana nimo pero karon lang gyud ni nako ipangutana. Unsa ba ka na, Bay Butyok? Nganong wala man kay lakaw-lakaw panahon sa kagabihion. Aron sa pag-rescue sa mga tawo nga gihasis mga dautan, ha? Mausap ka ng akong gipangutanan niya, Putyok. Pero gitubag lang ko niya nga. Wa siya makahibaw. Tinawag ka na. Huwag ko mahibaw nga nung huwag ko napacheck ang mga sinyalis. Nga doon na nagkinahanglan sa kumpanabang. Basi ko ni mo tumana ang gisulti ni Amo Mateo. Nga kinahanglan nga ibalansin nimo ang tanan. Huwag man. Ako magibalansi. Kutob sa kumahimo. Ako gipaningkumutan nga mabalansi. Ikaw iluna, saksi ka yun. Usahay, di na pareha sa unang atong gasuod. Ang kaklose na to,
isip malagyan kong may. Tungkol lang kay gusto na ko mabalansi ang tanan. Pero mao lagi. Anong naingon ana man? Anong wa may nagkinahanglan sa imong panabang bay? Nadungagan na usab ang akong gahom. Nadungagan na usab! Ah! Kanindot sa akong gibati. Usa na lang. Usa na lang kapag takdol sa buwan ang mahingpit ng akong gahom. Usa na lang. Usa na lang! Sa ako nang gikaingon ni mo, Minad, daghan ang mga posibleng rason nganong wa yung kay gibating sinyalis. Wa kay nabatigan. Ug naa pa. Basen og wa mulihok ang mga sakop sa daotan. Amo Mateo, Mga dinagko lang nga mapanghitabo ang makatandog nimo og makabatyag kag sinyalis. Siguro usa sa mga rason nga nung wayo ka makalakaw panahon sa kagabiyon. Tungod kay wa man mulihok ang mga daotan. Og kanang imong bantayan og maayo, Minad. Amo Mateo, O kinahanglan nga dili kita angay nga mo kumpiyansa. Tungod kay wata makaibaw. Basig usaon niya nining mga adlaw. Musong din kanato ang mga sakop sa daotan. Amo Mateo. Pagkaluwis akong sinalikan. Ang karon nag-antos magyapon sa ikimati. Jima ayaw kabalagan. Kay ayawon ko ikaw. Di ko gusto nga usas akong mga sakop mag-antos. Sana'y pamati ni mo, Jima. Naayo ang akong gibati. Agaw na. Ang taon-taon na akong gibati nga pag-antos. Tungod sa gibuhat atong atong gikaaway. Karon nawa na. Og nahibalik ang akong kabaskog. Og dili na sunog ang akong panit. Salamat kanimo, agaw na. Nagpasalamat ka nga napunan ang akong gahom. Hinungdan nga naayo ko ikaw. Nalipay gyud ko sa imong gibuhat kanako, agaw na. Kung di ka ba gusto nga punan ko ang imong gahom, Gina? Ikalipay ko og samot, agaw na kung imo kanang buhaton na. Og kanang kahom nga akong ikasakbang ni atong kaaway. Og dili gid ko niya mabuntog. Gusto ka? Ha? Oh. Kinahanglan nga magmatyon jud sa maayo. Tungod kay way sinyalis panahon sa kagabion nga kinahanglan nga luwason nimo ang katawhan tungod sa pagpanghasis daotan. Adunay tilimadon. Amo Mateo. Pasig nagtigong pagkusog o adunay plano si Sandro.
Ha? Kumusta, Jima? Ah! Kanindot ni mo tanawon, Jima. Nagsiga-siga ni mong kalawasan tungos kakusog sa bultahi nga naa sa imong lawas. Iko na ba kining ikasakbang sa gahom atong Maynard? Agaw na. Dili pa. Tungod kay usap ang kakusog na akong kahon. Gibahinan lang tika sa kakusog ini. Di pagyud hingpit nga kusog na ang atong gahom nga mapuo na to katong Maynard. Pero kun matay mingan siya o maintimano nga maigo sa atong gahom. Di usab kini basta-basta. Mao pa. Di man tuod niya ikamatay apan. Makaparalisa sa unsa may iyang buhaton. Unsa may atong buhaton, agaw? Mulihok ba kami? Amo bang hasiun ang katawhan aron mo anhi siya? Aron makita na usab nato siya pagbalik. Aduna ko'y nauna-unaan, Jima. Unsa ka na, agaw? Maynard! Amo Mateo! Bisan di ka guo. Nagpasabot ka. Nang hasil sa mga dautan. Kung mao ka na, unsa pa niya mong kipaabot? Ato sa patag, og luwasa ang katawan! And that's it, everyone. Stay tuned for the next episodes. Bye!